Midulog sa Brigada News FM Davao si Rosalie Hamili, usa ka street sweeper nga taga Binugaw, Turil, Davao City. Kini aron mangayo og tabang alang sa iyang anak nga si Christine Lasconia, 21 anyos, nga kasamtangan naka-confine sa Southern Philippines Medical Center. Sumala pa ni Rosalie, napugo siyang miundang sa iyang trabaho aron atimanon ang iyang anak kini human ma-ospital tungod sa kakulang sa potassium sa lawas. Dugang butyag pa niya nga kapintulo na kasi man silang nagpabilim sa SPMC ug walay laing pamilya o parente nga masampitan. Hinungdan nga sila nagatubang karon sa kawadon ug naglisod na siya ug palit sa mga panginahanglanon sa iyang anak sama sa diaper, personal hygiene kits, pagkaon sa adlaw-adlaw ug uban pang mga tambal nga dili apil sa libre sa maong ospital. Tungod niini, mapainubsanon siyang mihangyo sa katawhan sa mga adunay malumong kasing-kasing nga unta sila matabangan sa bisang gamay nga tabang pinansyal alang sa mga panginahanglanon sa iyang anak. Kailan ta tabang sa ilang ma'am. Nga tabang sila para makapalit diaper sa SPMC, ano mga gamit nga mga alcohol, wipes, ana nya. Pinansyal po na mo adlaw-adlaw ma'am. Sa pagkakaron, gihatagan una siya og 5 ka kilo ka bugas nga gikan sa Gemery Foundation ug Emilias Mindanao Souvenir Center. Salamat yung kayo sa bugas ma'am, imong gihatag ma'am. Dako na kay tabang para sa mga ano. Kay walang-wala gyud ni karon. Kay samot na nga natunong pod na gipahawa mi sa mga kuyan ron, yawa mi kabayan. Kay hapit ako bulan wala ka trabaho. Ug alang usab sa gusto pang mutabang sa mag-inahan o mahimong ihulog pinaagi sa GCash number sa 0969-4051. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.